Taliwa sa hulga nga da sa African swine fever dinhi sa Sugbo nga mosangpot sa pagminos sa supply sa mga baboy. National Meat Inspection Service Central Visayas mibutyag nga igo pa ang supply sa karneng baboy. Samtang gipasabut sa nmis ang kalainan sa hog cholera ug ASF aron makagiya sa mga local hog growers. Ani ang report. We have still supplies for our consumers. Actually, we have lots of imported meat, pork meat in the cold storage facility. Mato ni Dr. Alvin Lial, OIC sa National Meat Inspection Service kon NMIS Central Visayas nga moabot sa 2 milyones kilos ang karne sa baboy sa Central Visayas o kapin sa 31,000 ka mga heads o baboy. Aron pagsiguro nga luwas ang mga karne sa baboy, may mga meat inspector nga gidestino sa tanang slaughterhouses nga gisangunan nga muhiling sa mga karne. Giangkon hinuon ni Dr. Lial nga muminos ang supply sa baboy nga panglechon, human giban ang mga baboy nga gikan sa Negros Oriental, subay sa kamanduan ni Governor Gwen Garcia. Giasoy usab niya nga luwas sarang kanon ang mga ASF infected pork meat apan ilang gidiscourage ang pagkaon ni ini. Samtang gipasabot usab ni Dr. Lial nga managsama og walay dakong kalainan ang simptoma sa hog cholera sa African swine fever gawas kung susihon ang mga ginhawaan sa mga nasakit nga baboy. Ma-differentiate na to siya sa signs niya sa, if we are familiar with the sa intestine, sa ileocecal junction, ileum and the cecum junction, na siya yung mga petechial hemorrhages sa hog cholera. The kidney sa baboy nga infected with hog cholera, ang iyang appearance is somewhat like, if you're familiar with the color of a turkey egg. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rajabelia. GMA Regional TV Live.